Hello mga bay, kumusta mga bay na namos maing kahimtang karon. Ani ako sa akong gamay nga negosyo no sa tindahan. Og mukbang ta karon. Ang atong sudan bulad. Bulad nga pinya-pinya. Gikan sa Bantayan Island. Og naasab tay piniritong talong dire. Palayo untahan ta sa kuan. Ditong talong mga bay ganahan ko sa may ulo-ulo dapit ka ng wailiso. Okay. Tara sinubang talong. Og naasad tay kanang naasad tay nilapawang talong. Nilapawang talong. Nilapawang talong, sakto ra na. Og nilapawang okra. Ay okra. Palaya. Sige daghano nato ng palaya. Og di natay sasawan diri. Di makita no. May mga sibuyas. Mga lamas. Og mga unata. First musbang. First mukbang as a new look, char. Kinanglan na to nga. Kuha na to itong kaugalingon. Limuta pa mandagay ko. Nga untang nyo. Nawala ang diet ron. Panahon na. Itong talong. Alas 12:35. Pamahal lang paniod to. Iningaw jud ko aning kuan ba. Dahon sa ginasabsab na ko nga dahon sa jeje. Ito ang mga dadaan to na ko dito sa Picas Isla. Hapnan naman may. Matdan di ko ba? Ano yung taka ito? Doon na may nanuroy diri gahapong utanon. Barato ba? Mao ni mga utanon na. May ako kaon ron. Eskwela na sad me. Grabe, nakaandam na ang mga insiranan. Yambak buhi pa.
Hmm? Napay daghang gulay, Bok. Ha? Napay daghang aning gulay. Hotda na. Hmm? Hotda na. Ini mo rin kadaghan niya. Yan po ba? Medyo mga bay, kinabuhi. Medyo hayag na sad kayo. Uturot na matitsiya. Kung na po ko'y dagang i-display sa halin, sa hindi, anak ginanegosyo. Ilang. Padayon lang sa matag adlaw. Tagan na ito palaman sibuyas. Bok. Bok. Taga diin tong nanori o gulay gapon. Ikan pas bukid ni or Merkado ra? Merkado ra? Hmm? Na sila pisto diha? Wala, sa kanan ra sila. Suroy lang sa sakyanan. Ha? Suroy lang sila nga nakasakyanan. Oh, din. Tapos nila isa. Barato ilang gulay, barato. Isa habok. Mukaw panit. Magahi man. Nawa na ko'y kanon. Lanlanong na lang akong gulay. Balik niya ate. Ah, Kapila. tag-tres, kay mineral. Tulo. Tulo. Isa mo ba yan? Okay. Nanlalan lang taan yung mga boy kay. Tawo. Naitawo mga bay. Bawa naman sa naitawo, unsa nang tawo.
Vitamins. Panindot og tingog. May lahi jud ang life diri sa Pilipinas. Mga bay. Lanlan jud ka mulihok. Pas-pas yun. Makano na eh. Starte taman-taman. Nandiyo ang kwarta diri. Ang kamot lang kita. Hmm. Hmm. Nanglan more on vegetable at saka fruits. Kasi kung kaog baboy dili kay mo ron. Karon. Sumuran mo ko ang sila. Ay day. Eskwela na ta dali. Imong table diri. Di maglili-lili. Ina si Andrew ko ayang cellphone kay mag-answer mo kasi. Awa daw na diha, ka Andrew ba na diha? Ay mo to? Kaya prop money. Iya. Man. Ano kaya prop mo naman video? Kaya prop ba na? Ikaw inalaplap nga. Ay, di na kaya prop. Mag-research sa diha. Di na kaya prop. Dili. Ako na ba? Napatay para unya. Inhapon. Tula ni usa. Tabunan. Kay magnegosyo na sad ta, mga reply og mga messages, comments and orders. Napatay daghang bula diri oh. Sinog ba dito ni gahapon? So nagpakulot ko ba? Sinog ba na daan agoy? Nagpakulot. Nagpa straight. Because yesterday is my day off and it's the time to treat myself because nobody in this house. Alin na be? Study na ta. Mama, Ha? pas dito sa dakbo. Sure. This is studying. We'll study. We'll study. Ma, sunod ma. Oh, next year. Nang before ka mag-birthday. Okay, hala na pa ta, napaday ta. My God. Oh, paliyak kit-kit kaya maubos ang mga dugo-dugo. What is this? Bulad ko, ano gulad abe? Modern baho kayo? Yes, bulad is baho. But it's lami. Tikon. Diri, tarungan na imong table. Ato. Diri butang. Tugas papa na igawas ang pan. Kanipan. Oo, papa. Oh. Pa! Pa! Sama eh. Ano nayabo? Oy, lagi. Pa! Pa! Pagawas ang pan! Pagawas ang pan! Na please. Please, Palihog. palihog. Yan na pa ripak, magripak pag uling. Nakawalay uling. Magripak pa na uling. Kaway uling. Study na ta. Ma, sige lagi kuha si kuya ng cup noodles. Favorite niya. But it's not good. Yan kito.
Baho is lami. Like bulad. Bulad is baho, but it's very lami. Maunsa nang kanang pink nga tang ma? Pwede lang ka pwede bino, kay mga atul ka bino. Maunsa na pink nga tang? Hmm? Hmm. 4 seasons. Lami na? Yes, upat ka fruits. Ayaw na lang pag-testing. Muni siya ma, muni. Tulo nang Muna ang putas, tanawas o ganahan baka ng mga putasa. Bayabas, buungon. Ang taste ana is horrible. Sorry boy. Adlok. Ano, sayang lang ka. Kaya ka sana sa naanad ka. Direct na lang. Kung para na nasa kuwan ka nang mag-inom mga tao, ihalo nila sa tanduay. Grape. Kanyo, grape na lang. You like it? Yeah. Sky blue ma? Sky blue ba? Kabro kung saan sky blue? Ang tubig eh, katulang ang tubig bi, katunga. Para sakto juga sa timpla. Sky blue, sky blue. Si sky blue. Sky blue. Unsa? Ug sky pink. Sky pink. Kanang katong nga pink ba? Ang favorite color. Sky blue. Okay mga bata, thank you for watching. Salamat kayo inyong tanan. Na-message si Mr. President, ginahan ito na basahon. Salamat, aming tanan, di ako nunay, kung nasa mamunay mo tang.